Mahal naman isda. Bagyo, mga bagyo. Kaya unan ko, bagay mo ka naman. Yung among isda, sukat ko na yung hapong kaultog, ipangihapon, ipamaha, ahang ko, pero... Ano na? Okay kayo. Napunta ka ay hapon. Marti ka nang nasgapon, kasi pa nalakot tayo sa piano ay. Mas kay hapon, mga alas ko rin. Ako alas ko na. Mantan makuhan. Layo ko dili malakaw niya. Tukon. Ito ilahan ng yun, gatag naman ito. Ilahan ni kuan ni. Sa ilahan ni Yarita. Ano man? Buwak sa ang ba? Ha? Buwak sa ang. Ano? Kita so, Ano ba nangyayari? sila ito sa ito. Ay, sa Michael? Ha? Sa Michael? Sila si Nang Ellen, silang lang. Ay, big station doon. Luka. Kami asabaw. Wala, ambang lami. Ha? Wala. Asa ka matukan, pe? Asa ka na matukan? Sa liog, sa tuko to. Sa sa liog. Ah, tuko to, matukan mo. Makikita. Kita kita sa liog. Dili man ko matukan sa liog. Ang kasarap lang na. Ah. Ang naam diha diha. Ako rin jacket. Sabi, balas ka jacket ng basa inday? Ako man sa basa. Ang kuwang ng ambo, di siguro sa katubag itong tanga. Tabaw man sa basa. Ako para ba sa school no, kay pabilin ko to dikit ang basa. Ah, saan karon diri? Oy, bilin ma'am. Ibilin na sa kawa. Kaya may nasun. Basag mayo na, kanay mo magwang. Bilin man gad. Namayo ingon. Ambot ko na sa magsugo og basa. Maibilin sila. Ano mo ibilin? Kadugayan ako suka ning parat. Para. Lagay ka ang parak na. Tingnan ako gamay ka ng sisyos. Ano man? Parang sa iya. Gamay may ang kaunon. Lagay mo shush. Shush. Ay, tando ka. Ang nga, ipanihapon na po niya. Isda. Shush man yung shush. Amo man yung shush. Amo man yung shush. Ah. I keep this one for dinner. Amo man yung shush. Sabi niya. Ako sa padpa ng barbecue ni Kuya Juan. Mama, 5 minutes no, ma.
kumapaakan taw kag iro ni yung si Ma'am dari ko no mama. Kuanan ko no ipaagasan ko no sa gripo tubig ko niya. Butangan o sabon ni Hindi na kaon na kayo lang. Hindi na lang gibig ka pa. Dire. Iro kay Kay dire uni iato sa kanang doktor. doktor. Sige, banat ka on. Magkaon kag isda kay ang ubikan.